Higit sa mga luwas nga kalan, wala na dito ang kasugo o pangandoy sa pahulayan. Magakita kita niatong yutang maanya kayo. Magakita kita niatong yutang maanya kayo. Ay kunta ang gamhanan nga Diyos, maluluyon nga amahan ta, kay si Kristo ang hatag niya, o sa kabulahan ng tanan. Magakita kita niatong yutang maanya kayo. Magakita kita niatong yutang maanya kayo. Kung alam sa itong opening prayer, itong ngayon si Pastor Noel Suspinia Magab. Dalagon o palaanan ng Diyos na ikaw sa kaitasnan sa mga langit. Iningatak na Ginoo sa pagkulon. Ani kami iningadakit. Tapit sa mga binakay. Hindi yung Ginoo among ipahalon na hindi pa tayo nalawa sa among isuon. Hindi karon ini nga dapat Ginoo sa imong kanan. Samtang kami Ginoo magatindog, samtang kami magasukong sa among pagtunod, ini nga lawas, ini nga patay nga lawas sa among igsuon. Naunta ang matag-usa ka namo, magkabaton dayon o usa ka paghunahuna na diin muhatod ka namo diha sa pagpangandam sa among kaugalingon na ang kamatayon tinuod, kamatayon is inevitable, it's real, na moabot sa matag sa kanamo. Unta kini Ginoo mahimot namo nga panaminan sa among kaugalingon that we have to prepare ourselves before kini Ginoo nga panghitabo may tabo Ginoo sa among kinabuhi. Sa naungan namo Ginoo nga hindi nga kahaponon samtang kami sa makatiyot, makakamalandong na usap sa katapusan kayon diya sa mga pulong bugtong Ginoo diha sa mensahe sa kinabuhi sa kamatayon. Unta kini Ginoo mahimot namo magbuhi at paglao na maghatod ka namo diha sa kasiguruhan sa kinabuhi ko ay katapusan. Mga pag-ampo isang Panginoon sa pinag-aning kapikas sa kinabuhi, mga kabataan, mga apo, mga igsuon. Ang Ginoo, kaliwala ini mga kaguhanan ay lawasin natin. Uyong ini nga tanan. Mabagtan kita sa pagkagusa kanamo ang tinuod na paglaot na diha sa kamatayon na ay kinabuhi na walay katapusan kay makitagana sa pagkagusa kanamo. Kini amo lamang mabagtan diha sa sa Ginoo ini kapunon among gikumit ang tagusabi sa pangkanibukan namo ang kalibukan karon bisan pa amahan sa pagpatulod namo Ginoo ni kapatay nga lawas sa Kristo. Isalig ito diyan kanimo ang tanan pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Manlingkod. Dili pa na ito itupyan ang lawas sa Kristo nito sa iyang lugmanan. Ito may hamungko na pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Dalawa ni Pastor.
Anisito Asin. Ihangyo ka na sa pagtindog at pagkahod sa tulong sa Ginoo. Ang atay mga Biblia sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3, nagingon ang pulong sa Ginoo. Ang mga pulong sa magwawali, ang anak na lalaki ni David, hari sa Jerusalem. Kakawangan sa mga kakawangan, nagaingon ang magwawali. Kakawangan sa mga kakawangan, ang tanan kakawangan man. Unsay makuha sa tao gikan sa tanan niyang kiluhaton, diin nagabuhat siya ilalom sa adlaw. Walaan ug mahigugmaon namo nga Dios ang mahanapon nga nakita. Nagatuo kami nga ang imong mga pulong buhi. Nagatuo kami nga diha kanimo aduna kami Ginoo'y comfort diha sa matag isa ka namin. Bisan no kini nga higayon, o kini ang katapusan ng among paglantaw sa among mahal sa kinabuhi. Diin ikapahiluna siya diha sa iyang pagalingon nga lugnanan. Apan nagatuo kami na diha sa katapusang mga adlaw. Ug ang katapusang mga adlaw mao ang pagbalik sa among Ginoong Kristo. Dinhi ibabaw niini nga kalibutan. Kaya kita ay kami naong sa naong, uban sa lawas ng himayaw. Ug mga kalipay kami, kauban diha sa Ginoong Kristo. Sa ingon, samtang kami nagasubo adunay paglaon, magabadayon kami sa pagkinabuhi, subay sa imong pabubuton, ibabaw niini nga kalibutan. Sudungo namo ang mga realidad sa among kinabuhi, uban ang paglaon diha sa among Ginoong Kristo. Ang imong mga pulong magapahiluna sa tagusan namo ka mga kasangkasig, nini nga kahapon. Magapabilin kani, magapahinuktok kini diha sa katagusan ka namo. Among dawaton, among Ginoong Kristo, ingon nga personal nga magluwas sa ining tanan among giampo, inaagi sa pangalan sa Ginoong Kristo. Amen. O Amen. Mayong hapon sa tanan. So, kauni ang katapusan na paglantaw no sa atong mahal suon. Kitang tanan moabot man nini no. Kauni ang realidad. Oo, ma'am. Tubig. Sulti sa ulang sa Ginoo. So sa before pa nato ni ipahiluna ang pagpamalandong na usab kita diha sa pulong ubo ang pagpamalandong diha sa pulong sa Ginoo. Now, ang Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Ginganlan kini og libro sa Ecclesiastes. What is the word Ecclesiastes? O mga hunahuna pa diha sa atong kaugalingon, ngano nga kini nga libro nga atong ginabasa, kinahanglan kini og Ecclesiastes. Ingon diri, ang word nga Ecclesiastes gikan sa word nga Ecclesia nga gingon speaker in an assembly or church. So naay gisulti, naay gitudlo diha sa mga tao
or nagakahiusa nga mga tao mahitungod sa kinabuhi. Now, kung imong tanawon ang Ecclesiastes, ang tibuok nga libro sa Ecclesiastes, gigamit sa 47 kahigayon ang word naman. 47 times ang word naman, 36 times ang word nga labor, paghago, 36 times, unya 30 times ang under the sun. Unya 37 times ang word nga vanity. 37 times ang word nga vanity. So grabe ka pagbalik-balik nga gitudlo sa usa ka magwawali may tungod diha sa kinabuhi sa tao o usa kini ka importante nga pagtulunan mahitungod sa kinabuhi sa tao. Doon ay gitudlo na kinahanglan na tagaan ug dako nga pagtagad diha sa mga tao nga nagapaminaw niini. Dili kini tagaan, dili ba ilang neglect. Kaya doon ay gitudlo ang nagsulti niini. Doon ay ako nga butang ay tudlo diha sa nagsulti niini. Kaya nakanindot kaya nagsulti niini, kung imong tanawon, di lang ni usa ka istambay diha sa kadalanan, dili lang ni kanang bang sa katawo nga kanang wala gyud wisdom diha sa iyang kaugalingon. Kundi kung imong tanawon ang nagsulat sa Ecclesiastes, walay lain nga nagsulti niini ang hari sa Jerusalem. Ang nagsulti niini hari sa Jerusalem, ingon sa verse 1, Son of David, King of Jerusalem. Nagingon diri the word of a preacher. So dili basta-basta ang butang nga iyang gisulti dining dapita nga gitagaan gayud sa tao ug dako nga pagpamalandong diha sa iyang kinabuhi. Kay naay gisulti nga mahitungod sa kinabuhi sa tao. Ano nga ang topic nato nini kahaponon? Ang kinabuhi ibabaw ini. Unsa ang kinabuhi sa tao ibabaw ini ang kalibutan. So, ingon sa verse 3, sa Tagalog na pagkasulti, anong pakinabang mayroon ang tao sa lahat ng kanyang gawa kung saan niya pagpahimulos ang kinabuhi? Anong pakinabang mayroon ng tao sa lahat ng kanyang gawa na kanyang ginagawa sa ilalim ng araw? Kung may kapuslanan sa gibuhat sa tao, niini nga kalibutan. Kung may credit sa tao, ngayang nahimo, ibabaw niini nga kalibutan. Now, mo ni ang gingon ni Haring Solomon, grabe. Number 1, naangkon niya ang tanan na iyahang nagustuhan. Naangkon niya ang tanan na iyahang nagustuhan. Verse 10. Ingon diri, atong basahon na. Verse 10. Aduna ba'y usa ka butang nga arang mong
ikaingon, tanawa kini pag-uman na mao kini sa kanhing panahon sa mga katuigan na nang hiuna kanato. So gingon diriya, na even si Haring Solomon, chapter 2 day, sorry, chapter 2 verse 10. O bisan unsa nga gitinguha sa akong mga mata, ako wala magdumili niini. Wala nako pugni ang akong kasing-kasing sa bisan unsa nga kalipay. Kaya ang akong kasing-kasing nagakalipay tungod sa tanan nakong buhat. O kini mao ang akong bahin sa tanan nakong buhat. Bisan si Haring Solomon nga naangkon ang tanan nga iyahang nagustuhan. Tanang mga butang nga daan niini nga kalibutan iyang naangkon. Gani kung imong tanaw ng background diha sa iyang kaugalingon, grabe ang iyahang ginsakupan. Nianam og kalapad ang iyahang ginsakupan tungod sa iyahang pagdumala. O bisan ang katapad niya nga mga nasod, maghatag og offer alang sa iyang kaugalingon para nga dili siya girahon. Bisan gani ang pinakanon nga atong makit-an sa kinabuhi ni Haring Solomon, uba ko masayog ang inyo pong nahibaluan, doon na siya ay napulo, usa ka libo ka mga asawa. Ninghanan, no? Usa ka libo ka mga asawa. Ang uba ko masayog, 300 ng iyahang mga asawa o 700 ng iyahang mga puyo-puyo. Karkhana na. Sa gisulti lang na. Sa gidiklir lang na. Ako mga gidiklir, sabot. Sa gisulti lang na, no? Usa ka libo. Doon na siya, usa ka libo ka mga hinigugma sa iyaha. Kinabuhi. Ano na itong posible ko rin, naghahanan na. Padagyan ang hiyo. Na ako, kuhan diriya, ayaw lang kong hiraha. Manilaghan siya ng mga hinigugma diha sa iyo. Nasumala pa sa verse na akong ibasa, wala ko hikawi ang akong kaugalingon sa kalipay. Ugat kayo na. Wala niya hikawi ang iyang kaugalingon. Sa mga butang na diin makahatag niya o kalipay diha sa iyang kaugalingon. Ako, 36 naman ko karon. Patak pa. Ngayon gusto ko kaugalingon. Kung kayo nun ko ay pero ingon sa gibo nga, ilan na ko kurinta, kana kung itugot, di na ko inom og coke. Pero kung makabisita ko sa ako mga kauban sa simbahan, coke man yun. Ha? So, mulimit ano? Pero si Haring Solomon, wag niya hikawi ang iyang kaugalingon. Kung sa mga butang nga diin nga iyang gustuhon sa iyang kinabuhi, matuman kini. Ano ba sa mga tutulog ako sa mga teacher? Ano ko rin daghang utang ba nga makagustuhan ng presidente? Ako lang ingon, presidente yung hari. Eh kung naakaan ang posisyon, ingon na mo ba sa imong kaugalingon? Eh kung una ba? Nabitaw ang mga tao. Eh iba lang rin. How na rin? Sa imo lang ba? Wiman ko nung uhaw nga doon, kaya init ba? Paglamig tayo, ikahon ng ice cream. Ang kanang mga tao na naadiha sa imo, wala na, nagkapuliki na! Okay. Gusto mong natawanin mo pa rin, naasa ko si Sir. Imo pa lang yun ako na, pero ang mga tao na naadiha sa imo ha, wala na, nagkapuliki na! Asa may pinakalamig nga, makaon para sa itong hari, para sa itong presidente. Ingon siya, wala niya hikawi ang iyang kaugalingon. Verse 10. Ha? Dayon tas pagbasi. O bisan unsa ang natinguha sa akong mga mata,
Ako wala magpumili niini. Wala nako pugni ang akong kasing-kasing sa bisan unsa nga kalipay, kay ang akong kasing-kasing nagakalipay tungod sa tanan nakong buhat o kini. Mauman ang akong bahin sa tanan na akong nabuhat. Mao ni ang bahin sa iyang nabuhat. O sa uban nga translation, gitawag kini, sama ra ako sa nagdakop ug hangin, wala gayud kini kapusnanan. Bigyan si Haring Solomon, maangkon niya ang tanang mga butang na iyang nagustuhan. Pero sa diha nga nakapamalandong siya sa mga butang na realidad sa iyang kinabuhi, sama nini. Ingon siya, sama ra ko nga nagdakop ug hangin. Sa kadaghan niyang kwarta, dili niya maangkon o dili niya madala ang iyang kwarta panahon na siya miabot o moabot niini nga kahimtang. Malaki. Nag-ingon sa pulong sa Ginoo, abot kung nawali, no, kanina kada gabi, nataw ka nga hubo, muuli kung ka nga. Kung sa man ang imong gihabuan, ibabaw niini nga kalibutan na-realize ni Haring Solomon diha sa iyang kaugalingon na murara siya o nagdakop og hangin. Isa niya kadakop og hangin. Daw sama siya nga nagdakop og hangin. So, kung yun naman ang kinabuhi, so unsa man gyud ay? Unsa man gyud naa sa tao? Unsa man naa sa iyang kasing-kasing? Tanaw na to. Chapter 5, verse 10 to 20. Awa? Unsa ato ba nga ginahimo ibabaw nini nga kalibutan? Kung mahigugmaon ka sa salapi, dili ka gayud matagbaw niini. Kung mangandoy ka nga madato, dili gayud nimo mabatunan ang tanan nga imong gitinguha, wala ini kapuslanan. Verse 11. Kung magdugang ang imong kadato, magkadaghan usab ang imong pakanon, ang imo rang maangkon mao ang kasayuran nga dato ka. Awa? Ha? Kung mag-anaw kadaghan ang imuhang salapi, daghan po ng imong pakanon. Bus! Nagsakit ang akong bata, bus! Bus! Mubali ko, bus! Bus! Ang imo nang nasabtan ka na po. Bata na rin ko. Kakakita ko. Oh? Daghan ang responsibilidad niya sa imong kaugalingon. Verse 12. Ang usa ka trabahador mahimo nga walay igong pagkaon, apan mahinanok siya ini kagabi, ang dato daghan kayo kaptanan, apan dili siya makatulog tungod sa kabalaka. Aduna pa'y makalilisa nga butang nga akong nakita dinhi, niining kalibutan na ang tao magtigom og salapi. Tagana sa panahon nga magkinahanglan sila niini. Verse 14. Verse 14, ha? Ugon niya, mawala lamang kini sa walay hinungdan pati gayon, hangtod nga wala na hinuon sila'y kapiling sa iya. Ikon ko. Kining akong kadako. Ako yung isa nga, di na ako pamuntan. Realidad na is kinabuhi sa tao. Atong mga ginikanan, ay mga yuta. Ikamatay na, mabuhaton sa anak, suriha di ni kamuha, o kailan ninyo, ibalik yan ako sa mga anak. Ay, nabuhay ba, o ginikanan. So, walay kapuslanan. Magtrabaho ka para sa imong kaugalingon, ikaabot nimo og 40, ikaabot nimo para asa ang imong gagawan? Maintenance.
Na kay kwarta, dako ang imong maintenance. Kung ako kay kwarta, kapahira po imong maintenance. Usama ra ka nga nagdako o hangin. Una ang gingon diha sa pulong sa Ginoo. Paliguro ka pag ba, realidad ba? Ikaw paliguro pag hako sa tangguhig pagkanin kalibutan, ani ka po. Dahil ikuwang nimo. Hindi na kakasoy-soy. Kaya ang imong mapanak o na imong maintenance para sa rayon mo, para sa diha nato giumol, diha nato tagaan pagtagad ang atong kinabuhi. Pero nakita kini ni Haring Solomon, ningon siya, walay kapuslanan iyang kinabuhi, ibabaw ni ini na kalibutan. Wala. Kaya kitang tanan, muabot gayon ni ini na kahimutan. Sa gingon ang pulong sa Ginoo, humani ining tanan, usa na lang kabutang ang angayan kong isulti. Tahura o kahadluki ang Dios o tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanan na tao. Kanino kayo sa English, no? Naging diriya, kahadluki ang Dios, tumana ang iyang mga sugo. Yang mo sa ubos, para kini sa tanan ng mga tao. Kung sa English, imong tanawon, this is the duty of. So, ang ngayon dahil ang buhaton sa tao, samtang naa sa ibabaw nining kalibutan. Sa kuno, kahadluki o tahura ang Diyos. Kay kana nga butang, mauni ang bulungtad sa imong kinabuhi. Mauni ang maghatag o dako o kapuslanan sa imong kinabuhi. Ingon si Haring Solomon, kung magkinabuhi ka nining kalibutan nga walay Diyos, awang ra. Mubalik lagi ka sa inaning nga butang. Ilubong ka diha sa yuta. Pero ang tao nga naay Kristo sa iyahang kinabuhi, sumala sa magwawali, nag-abot sa atong Ginoong Kristo, banhaon siya uban sa lawas na mahimayaman. Mabuhi kita hangtod sa walay katapusan kauban ang atong Ginoong Kristo. Kini ang hindot ng hitabo sa kinabukasan. Makabatunta o Ginoo diha sa atong kinabuhi. Di lang kay tingin sila na kinabuhi sa tao pa kanarang ayahay. Ang inikuan, di na ka magsugnod, di na ka kay ana nimo. Yan na naman, TV ni ko matako. Upan pa, inindot ka, upuan. Pero wala, kay Ginoo na sa imong kinabuhi. Sakto ang Ginoo sa pulong sa Ginoo. Ikaw ang tao, naluoy. Kaya naman, inikabot sa panahon, ang ingon sumala sa wali ka ganina, duhara ang dangatan sa tao. Kung wala kay Kristo dahil sa imong kinabuhi, ibutanggod ka diha sa linaw nga kalayo. Apan kung ikaw, dunay Kristo sa imong kinabuhi, kung sa man ang imong kahimtang karon, ikaw pagamanhawon o makabaton ka o kinabuhi na walay katapusan. Sometimes, dili man itagaan ang pagtagad sa tao. Mayroon man ang tao hinoon nga, uy, sige na magagsimba ka na Domingo. Manibaho na naman ang ilog ng imuhang Biblia kay imurang sipitan. Si kagsimba ka na Domingo. Basig mulapas ka sa langit. O wala ang mga prinsipyo sa tao. Pero mauna ang pinakanindot na buhaton sa kinabuhi sa tao, samtang siya naa ibabaw ni ini nga kalibutan na. Last illustration na kong mingon. Doon ay usa ka tao tinuod niya nga hitabo. Dito sa Bohol. Para hubog, grabe niya nga para hubog. Kung asa siya mo inom, asa siya matulog, iharapon siya mo suka. Pero wag yung mingon sa iya nga nabuang naman ka.
Pero sa diha nga nakadungog siya sa pulong sa Ginoo, nakadungog siya sa pulong sa Ginoo, gidawat nga si Kristo ingon nga personal nga mangluluwas diha sa iyang kinabuhi, nakapatupi na, nakapabalnas na makapulo na panahon sa Domingo. Ang mga tao ingon na noon, nabuang naman ni siya, bibalhin naman siya relihiyon. Pero sa diha nga naghubog-hubog siya, wag mingon niya nga, buang naman siguro ni tawhana. Nagpuprahubog, diha na siya musuka, asa siya mato, diha na po. Pero sa diha nga nakabaton siya, Ginoo dahil siyang kinabuhi. Buang naman ni siya, ibalhin naman ni siya reliyon. Pero mao na yung pinakanindot na buhaton sa kinabuhi sa tao. Kaya kung sirsiron man ka niini ang kalibutan na, kung mahimo kang sirsir niini ang kalibutan na, wa kay Ginoo pagkaluuya. Kasi mo yung kinabuhi nga realidad sa tao, maayo ni, wala, makakatuntag, gusandanas nga balay, gwapo tag kutsi, kung motor mga gani, gwapo tag motor. Pero inikabot sa kamatayon, yun na, kada. Biyaan, yun na. Pero kung ikaw, samtang niya kanina yung kinabuhi, ang pagkamatarong imong ginatiman, ang pagtuo sa Diyos may imong ginahimo, din pag-abot sa katapusan mga adlaw, mabuhi ka mo walay katapusan. Dili ako ang nagsulti na lang. Mauna ang giingon sa pulong sa Ginoo. Amen? Amen? So karon mo nang atong pamalandungan, sakto ang giingon ni Solomon, kahadluki ang Dios ug tahura ang Dios. Kay mao kini ang buluhaton sa tanan ng mga tao. Amen? Daghang salamat ang pulong sa Ginoo magpahiluna diha sa tao. Pagkailuna ng mga lawas sa iyang lugnanan. So, yun si Pastor Joel. Pastor Joel, Rado, Maulid. Ano sa pagsugod, ini nga gimboton. Ang luma, ini nga lawas sa akong song. Sa naglanan. Alang sa pagsugod, ini nga itong gimboton sa pagpahiluna, ini nga lawas. Di atong ginabuhi, ini nga kalibutan, atong gimboton, yun yung nakita. Pagbasa ko sa Biblia ng Ingon, kung si Jesus ningon kaniya, ako ang pagkabanaw kung ang kinabuhi, ang nato kanako pisan tuod mamatay, mabuhi, kung ang tanan nga mabuhi, ang nato kanako dili gyud mamatay. Pagkako ta. Nalunod amahan, ikaw maglipay sa tanan nga naa sa kasubanan, o magatabang sa tanan niyang kalungganan. Nangamuyo kami kanimo, Diyos, nalipayon mo kining ara karon sa kasubanan, aron nalig-on ang ilang pagtuo kanimo. Naunta, magatramtam nila ang imong paguban kanila, nining panahon sa kasubanan. Ang ilang pagsalig kanimo, itugot nga magatramtam nila ang kabuhong sa imong gugma. Nagpasalamat kami kanimo, langitnon amahan, na diha sa kadaugan ni Kristo ang kinabuhi ipadayag aron kadtong imuha masubo dili sama niadtong walay paglaom. Tabay kami ining mahilduman na pulong ni Jesus nga nagingon, tungod kay ako buhi kanimo man usab mabuhi. Panalangini og lig-una inaagi sa paglaom
sa kinabuhing dayon ang tanan na bug-atan sa ilang kasing-kasing. Dabay kami sa tanan pagtugyan sa among kagalingon ngadto ni Kristo na magluwas o Ginoo. Mao kini ang among pangamuyo kanimo tungod sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Tungod sa gibukan sa atong hingito na bahan, diya siya kapaalam sa pagbuot ng bawi ng kaniya sa atong hinigugma karito Victoria o sa atong itugyan ang iyang lawas nato sa yuta kay sa yuta ikan sa yuta man pagpauli. Nagapagod sa bulahan paglawong o kailangan pagbalik ng mahal ng Diyos atong naluluwas sa Kristo. Nagpagpo sa atong maduluton nga lawas sama sa iyang kaugalingon may mayaon nga lawas. Sumala siyang gahom na makaluwas sa tanan butang alang sa iyang kaugalingon. Amen. Ugamot ha? O Ginoo, langiton ikaw mismo mihilak sa lubwanan o gibati ka sa imong kasubanan. Itugot na matuman ang imong saan o dili na nimo kasagdan ang imong katawhan nga walay maglipay apan moabot siya kanila. Ipakita ang imong manulot nagkugma og grasya sa imong sulugoon panandunga sila sa imong pag-ingon. Ako ang pagabanhaw o ang kinabuhi. Tabangi sila o Ginoo o gunagop kanimo diha sa tinuod nga pagtuo. Nga makalipay sila aron diha sa imong presensya o sila hingpit usab nga makasiguro diha kanimo alang sa tanan umabot hangtod sa adlaw ang kini tanan kasukanan mawala pinagi sa imong ngalan o Ginoo nga imong Dios o kaluwas nangamuyo kami kanimo. Amen. Amen. Sige, sa gusto mo tanaw sa tanaw last Sa inyo po. Ako na sa inyo pagi. Sa mga katalis. Kung kinsa to'y ganahan mo ari sa front for the last viewing with Sir Lito, pwede mo maari sa front.